to the point. Sige, kay Biyernes man. Uba nato mga kasama si Ma'am Clea Guevara. Ma'am Clea, maayong buntag po. Yes, good morning. May buntag myself. Good morning sa tanan. Yes, ma'am. Good morning. Naatay tigpaminaw sa pikas linya, ma'am, nga gusto mangutana no sa imuha, ma'am, kalabot sa iyahang concern sa PhilHealth. But while ato pang ginatawagan ang iyahang linya, Ma'am Clea, naadinhi pangutana kalabot sa kinibang lifetime member, ma'am. Okay. Unsa man ning lifetime member kay nadunggan daw nini nga term sa ato, ma'am, last week, no? Lifetime member. Unsa pasabot ani, ma'am? Yes, ma'am, no? So, ang lifetime members nato, ma'am, ni sila katong mga retired na, no? Or mga pensioners nato, edad 60 years old pataas, ug aduna nay at least 120 months or 10 years no nga premium contribution sa PhilHealth. So, kani sila, Ma'am Maisel, wala na sila ginabayaran nga premium contribution. Nga ginatawag na silang lifetime member. Kay ang lifetime na pud nila no magamit ang ilahang PhilHealth benefits no nga wala nay bayad. So unay kalayan niya sa ubang membership categories, no? But as to the benefits, the same lang no sa tanang miyembro ang atong makuha, kay depende gyud kini kung unsa ang sakit or diagnosis. Okay, so lahi kaning same benefit pud ni sa mga seniors, ma'am, tama ba? Yes, ma'am. So duha magun ka categories, ma'am, no? Senior citizen o kaning lifetime members. So the same lang ni sila nga edad na is 60 years old pataas. Okay. Ang kalahian lang ang lifetime members kato nakaabot na sila 10 years na contribution. That's why dili na sila magbayad. Ang sa senior citizen, manggod mamaysel, no? Mo ni sila katong mga wala kaabot og 10 years or bag-o lang gid sila na pa-register sa PhilHealth, pero ilang edad 60 pataas na, and therefore ka-covered na sila sa national government. So ginabayaran gyapon ni ilahang premium contribution, no? Although dili sila mismo ang magbayad sa PhilHealth, ang national government ang mag-subsidize. Kumbaga. Alright, sige. So pareho lang diay ni sila, mga seniors ni sila, ma'am, atong laruhon. Okay. Naglibog mo gud sa gusto ko ana lifetime. So ako po, di po ko katubag, ma'am. So, nang atong ipangutana karon noon sa ipasabot sa lifetime member o sa atong mga seniors nga medyo kulang og contribution sa kaniadto, pero ang nag-subsidize is ang government. Tama po, Ma'am Clea? Yes, ma'am. Huwag na ilang kalahian, ma'am. Okay po. Sige, ma'am. Salamat sa pagpaklaro, ma'am. Natay kauban ron, ma'am, sa Pikas Linya, taga Kalinan, si Maria Bayarkal. Hi, maayong buntag. May buntag, ma'am. Good morning po. Good morning. Taga Kalinan, tama po? Opo, ma'am. Sige, ma'am. Nakay pangutana sa PhilHealth. Naminaw ron si Ma'am Clea Guevara, ma'am. Go ahead, ma'am. Okay, yes, ma'am. Good morning. Ma'am, ang question ko lang po is, bali, yung contribution ko, ma'am, last 2019 ko pa po kasi yun na nahulugan. So, matik ba yun, ma'am, na mawawa ba yung contribution ko since na until now, hindi ko pa po siya na follow up na or nahulugan ng contribution po. Ma'am Clea? Okay, no? So, good morning, Ma'am Maria. So, sa concern niyo, ma'am, dili mawala ang inyuhang membership. So, naagihapon na siya sa tuang record, no? PhilHealth, ang imuhang PhilHealth number, the same gihapon. However, kailangan na to habulon, no? Or bayaran katong missed na contribution. So, ang reckoning period, ma'am, no? Kalos ata magsugod og bayad pagbalik is November 2019 onwards. So, hangtod karon nga period ang imuhang dapat bayaran, o kung pila to'y prevailing rate no during that time, mupod ang i-compute sa imuhang. Okay. Then, since ba ito, ma'am, like, nakahulog ko o like 2016 up to 2019, mawala na to siya, ma'am, no? Dili siya mawala, ma'am. Dili mawala to membership, dili po na mawala to mga nabayaran nga contribution. Ang may tabo lang manggod, ma'am, no, makita manggod na to nga wala kay bayad since 2019 no hangtod karon. So kailangan gyud na to bayaran, no, i-comply na nato siya. But when it comes to benefits, ma'am, immediate eligibility man ta, no, so meaning automatic maka-avail manggihapon ta sa to ang benefits. So makaano gihapon ta, ma'am, maka-avail gihapon ta.
Okay. Sige. Thank you, Alright. ma'am. Sige po, Ma'am Maria, okay ka ma'am? Natubag na to imong concern? Okay na? Yes, ma'am. Natubag Sige akong po. pangutana, ma'am. Salamat kaayo. Salamat po sa pagpaminaw ha. Thank you, Ma'am Maria Bayarkal. Mga ma'am, sige atong ginapaning kamutan og tawag ning ato mga listeners nga gusto mangutana nimo. Pero I think tungod sa ihang distance kay kining usa ma'am taga Simulaw, Buston, Davao Oriental, no? Pero mao niya pangutana kung naminaw karon si Ma'am Lynette Latiban Colas, maayong buntag ninyo diha sa may Buston, Davao Oriental. Ang iyang question ma'am is how long daw, no? Unsa kadugay para maundang na daw or nabay maturity ang pagbayad ba daw ma'am sa PhilHealth? Unya, second question ma'am, ako na lang ilahos-lahos kung duna ba kunoy interest, no? Ang PhilHealth kung ma-delay og bayad. O unsaon po daw pagkahibalo kung active pa ang iyahang PhilHealth membership. So that's 3 questions. Ma'am Clea gikan kang Lynette Colas of Buston, Davao Oriental. Ma'am, how long ma'am? Kanus ang mag-mature ang atong membership sa PhilHealth po? Okay, ma'am, no? Murag related siya myself sa tuong nahisgutan kanina na lifetime membership, no? Or senior citizen membership. Kaya once mag-edad na ta og 60 years old, sa pangutana niya how long, unsa ta kadugay magbayad. Yes So po. once 60 years old na ta, og retired na ta, no? Or separated na ta from employment, pwede na kita mag-undang og bayad, no? Once na, especially kung nakaabot na tag 120 months na contribution. Kay that time na qualified na to as lifetime member. So dili na ta magbayad sa tuong contribution or otherwise ma'am, no, kung wala pa nakabot og 120 months pero nagundang na pud og pagtrabaho, wala na income, 60 years old na. So pwede siya dito sa senior citizen nato gihapon nga membership category. So mo to sa iyang una nga pangutana ma'am Mais, no, sa ikaduha nga pangutana katong sa interest. Yes po. Kung ma-delay og bayad. Yes, kung nabay bayaran ng interest. So base sa tuang balaod ma'am sa kaning Universal Healthcare Law sugod 2019 aduna dapat gyud tay i-impose no nga penalty or interest sa mga wala nakabayad or late ang ilahang pagbayad. Unlike before ma'am na dili na taga-allow gyud nga magbayad, sa UHC manggod gina-allow na nato ang retroactive payment. Pwede nato bayaran ang missed nato ang contributions with the condition nga na ay at least 1.5% nga penalty. This is up for our voluntary members, no, katong mga individually paying members nato. So sa pagkakaroon ma'am Maisel, dili magud nato ni siya actively gina-impose. So kung magbayad sila sa previous nga years, no, previous periods, wala tay bayaran pa nga interest sa karon. All right. Sige po. So, lastly ma'am, kung unsang paghahibalo kung active pa daw? Okay, no. So, may balaan nato kung active atong membership by kanang verifying, no. Muta na to sa PhilHealth. Ato ang i-verify, ihatag na to ang detalye. Pwede ta nato na siya email, pwede po na nato atuon mismo sa office sa PhilHealth kay makita gid na nato sa tong record, no, kung ano ba imuhang membership na by wala na ba siya nabayaran, no, or wala na hulugan. But rest assured ma'am Maisel, dili mawala ato ang record, no, dili mawala natong pagkamiyembro even if nakabayad ta or wala ta nakabayad. All right. Salamat kay Ma'am Clea. Ma'am, last question for today, no? Gikan kay Ma'am Dayanara Bardenas. Ma'am, ang pangutan na sa katudawng contractual o regular na mga employees. If employed sa usa ka kumpanya, unya pangayuan manggidawg PhilHealth number ana ma'am, no? Naa kay PhilHealth pero indigent. So yung question ma'am, kinahanglan bagyod nga i-update nimo ang imong PhilHealth or pwede nga dili na? Makita ba gihapon ma'am? Kanaon sa pamaagi na ma'am from indigent to karon employed na siya. So makita ba or necessary ba ma'am nga i-update ma'am ang iyahang unsay tawag naman category ba na ma'am? Yes. Oo. So ang simple nga tubag gyud ana ma'am Maisel, yes, necessary, no, or kailangan gyud na i-update niya ang iyang membership, no, kung gikan siya indigent niya na-employed na siya or nagkatrabaho siya, so dapat mahimo na gyud siyang employed member sa PhilHealth. So ang indigent magud is intended for those without income, no, or dili sakto ilang income to for their to fund, no, ilang household nga means. So ang
ang may tabo, i-update na, no, pinaagi sa atong employer ang imuhang membership, i-report kanila sa PhilHealth nga isa na ka sila mga empleyado, ug dapat aduna gi-remittance. So naagid na deduction sa tuang sweldo nga 50% no sa contribution niya. Ang other 50% is shouldered by our employer. All right, sige po. Thank you kaayo. Hinaot nga natubag ang question ni Ma'am Dayanara. Og kung naamoy mga gusto pong ipangutana kasama, i-text lang gihapon mi or mag-comment sa atong live streaming or mag-message sa atong Facebook page, DXD si Arimen Davao. Say importanteng mga pahibalo ron sa PhilHealth, Ma'am Clea, you have your time, ma'am. Yes, ma'am. Siguro, lang, ma'am, no, magbayad sa contribution, di na to ka pagkalimtan, and aduna tay Facebook Live episode karong 10 a.m., no, among isgutan ang mga services na gina-offer sa to ang PhilHealth offices, apil na po diri ato ang consulta benefit package. So, like and follow nila ato ang Facebook page, PhilHealth Region 11. Kato lang, Ma'am Aisel. Thank Sige you. Po, ma'am. Thank you, ma'am, for today, ma'am. Murag, you're not feeling well, but thank you kayo, ma'am, no, sa imong oras for today, ma'am. Si Ma'am Clea. Yes, ma'am. Dagang salamat. Thank you po. Ma'am. More power to PhilHealth. Salamat kay every Friday kasama ha. Abo nato ang PhilHealth Regional Office 11.